Marso 16, 2023 sa adlaw nga Huwebes. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong higayuna, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang tao. Ang mga tao nahibulong, apan pipila kanila miingon. Si Beelzebul, ang pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniya gahom sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga muhimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin, maungkab, busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nag-unay away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod, pagpahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod, mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban, magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may labi pang kusgan nga musulong ug mubuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw o Kristo.